Mga kapatid, Liway Abasni para sa News 5 Bisaya. Wala ko na espesyal nga reaksyon si Vice President Sara Duterte kalabot sa kausaban sa liderato sa House of Representatives human sa pagbuhi ni 1st District Leyte Representative Martin Romualdez isip Speaker. Apan iyang gisaway si President Bongbong Marcos tungod sa iyang pagtugot nga ang pipila ka mga miyembro sa Kamara mukumpiyansa lang sa pag-resign ug mularga sa gawa sa nasod aron makalikay sa ilang mga panubagon. Gayon ni VP Sara nga ang pag-ili sa House Speaker usara ka palabas aron ipakita sa katawhan nga adunay gihimo ang Kamara batok sa reklamo og kasuko sa publiko apan sa tinuod parehas rehapon ang nagdumala niini. Iyang gitumbok nga grupo gihapon kini nila Romualdez ug House Majority Leader Sandro Marcos ug sa katapusan mosangpot gihapon kini kang President Marcos. Nahitabo ang pagresign ni Romualdez sa pagka-speaker kami adtong Miyerkules tali sa mga aligasyon nga nagkalambigit kaniya og uban pang kongresista sa mga questionable proyekto sa public works, partikular na sa flood control projects. Gusto gipadayag di Palace Press Officer Yusek Claire Castro nga klaro na sa kadaghanan ang gihimo ni President Marcos kontra sa korupsyon ilabi na sa manumalya nga flood control projects diin siya mismo ang nagsugod sa investigasyon. Dili na katingalo kuno nga wala kini masayri ni VP Sara tungod kay kasagaran na siya sa gawa sa nasod. Iyang gipasabot nga ang pagbiyahe sa mga kongresista sakop sa katungdanan sa House Speaker ug Senate President ug dili responsibilidad sa presidente tungod sa prinsipyo sa separation of powers. Dugang paniya wala usab hold departure order nga gipagula sa korte. Kipahinumduman sab ni Castro nga ang Vice Presidente nakapahigayon na og daghang biyahe sa gawa sa nasod nga miresulta sa paggasto og 7.4 million pesos alang sa seguridad ug mga personal sa OVP. Itugutan kini bisan og adunay gihisgutan ng mga isyu sa korupsyon nga gilakip sa articles of impeachment. Kini sa lamang atong update, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pa mga balita ug update. Amping tangtanan.